Lang. Ali ra. Ali. Ay kadlok. Unsa man imong dala? Gulay. Gulay? Unsa man nimo? Baligya. Ibaligya? Ano ikaw may nagbaligya na? Haman imong mama? Banan. Laba. Naglaba? Imong papa? Sakit. Pila naman ka adlaw? Doktor sa kabulan. Isa na kabulan na sakit? Ali. Adaplin. Isa na kabulan na sakit imong papa? Unsa may sakit sa imong papa? Overpatig? Ang sakit sa imong papa? Muna ikaw na maligya karon. Unsa man imong baligya? Ganas o kamunggay. Unsa pa man na okra. Unsa man unsa man na sayotes? Ang isa Bauno. Bauno ng isa, bauno. Unsa man din na? Kulit kaya. Ha? Kulit ka. Pila man na tanan? Kuan. J5. May tag J ana. Kani. Nya ang tag 5. Kani. Kana tag pila? Kana. J 5, 25. Imong kuan nahalina na ka. Papa. Wala pa. Bag-o pa ka na maligya. Sige, og paliton ko na unsa man nimo ang kwarta. Kulit ang bukas. Ipalit nimo og bugas Makatabang ko mamaya. para makatabang ka ng mama. Nag-eskwela pa ka? Eskwela na. Nganong mga eskwela ron nga? Nagbaligya mo kong kulay. Nagbaligya ka gulay. O sige, ani na lang. Palit ko na 25 tanan para makauli na ka. Ha? O na kay sinsilyo ni. Wala. Wala kay sinsilyo. Imuhan nang na ipalit og bugas. Ano sir? Oh. O dungagi pa Ipalit ni mog sudan. Oh. Makabayan ni Pinang yun sa kurente. Makabayan mo kurente, kulang mo bayad kurente. Pila man inyong kurente di ay? Kuan. 900 ng kapin. 900 na kapin. Nya naputla na mo. Naputla na mo. O kanina lang ibayad sa kurente Sir. Kau nya ka na ipalit ni mog bugas. Nya ang sobra ipalit ni mog sudan ha. Sige. Mauro to. Sir. Uli na lang sa inyo ha. Haman dapat nyo balay. Uli na lang kau. Sir. Tay. Isa. Amo kagikan. Yan, Ha? nakumbay. Amang kapadulong. Ha? Yan na unahan, bata. Magunsa man ka? Ano yung to? Naimong toyo. Nakalimot na kasako Okay na. Ha? May okay na. Ako biya to imong apo. Si? Kinsa may anak ni mga babae? Si Gina naman. Si Gina. Anak ko ni Gina. Ha? Anak ko ni Gina. Nakadumdum ko si munang wa ako maning lulo. Diya man, doon man to bata niya, Gina. Ako to, ang isa. Unsa may ngalan sa bata Gina isa? Kadumdum ka? Babae? Lalaki? Askin? Ako si Ken. Ano? Sa kayo, kumusta ko sa imo tay? Ha? Kumusta naman? Ay, ang mga pon. Okay ra? Ay, Aman si nanay ron, si Lula. ay, baka lugan doon layas. Ay dugay na nilayas si Lula day. Pero na, labay gapon. Naminyo na si Lula og lain. Awa. Nilayas ra ha? Ganun nilayas mas Lula. Daot. Ayan, pangadiyon lang iba. Ha? Sa ayan patuto, nadaot. Patuo nga. Ngayon, mag-orasyon ko na itong iyong tambalan. Nya. Itulon nga wa pa siya makasugulo. Nya namatay na. Yang pangayuan. Sa man yung pahinungod na yung orasyon. Masaya magkamaon. Dito naman niya. Nya sa manday ko. Gipangita kay kanako tay. Kay dugay-dugay tawa nagkita ba? Laman rin ang tadya. Sige ra. Bugdak mo ani ako ni mama diha. Kumusta na? Be, please ako be. Ginoo ko. Yeah. Karon ako ihatag sa imo Bye man yung Maribel. Nato ihatag sa imo tay. Saman. Grasya na gikan sa imong apo. Isang hapon. Ako. Okay. Na ba? Ay, sama na nga. Ha? Kada ko naman. Hindi ka mo agad ilan yun eh. Dili na. I love you. Asa naman ka? Batsis ako. Hinahinay. Para asa? Doon sa Bukidnon. Uy, mukalayo ba? Nya mo na to. Tay.
I love you. Oo. I love you, tay. I love you gapon. Mura gapon. Oh, sige, tay. Agto sabi. Oo. Niya makang yun din ba? Oh. Agto sabi, tay. Oo.